81 na ka mga patayng lawas ang nakitaan gikan sa nalunod nga St. Thomas Aquinas. 57 ang padayon nga missing ug unaccounted. Matod sa Coast Guard, wala gyapon nila hununga ang ilang search, rescue and retrieval operations. Gipay daw usab sa Philippine Coast Guard nga mikunhod ang ginaghanon sa mga survivors nga natala sa nalunod nga barkong MV St. Thomas. Gikan sa 750, nahimo lang kining 733. Nasayran nga adunay mga pangan nga nagkadoble sa lista o kadunay mga kabanay sa mga survivors nga apil sab nga nalista. Ayaw namin maglagay ng exact date kung ilan titigil to. But basta kailangan ma-score natin yung substantial portion ng barko, particularly yung passenger area. Kailangan makita talaga. Tungod kay dili na mahitsura ang mga patay nga lawas gikan sa nalunod nga barko, gipa-cremate na lang kini sa mga kabanay. Sa pagkakaron, aduna pay mga patay nga lawas nga nagpabilin nga wala pa maila sulod sa punerarya. Jinky Baguio, Suginlimi. 23 ka mga patay nga lawas ang nagpabilin nga wa pa mailhi ana kinis advanced state of decomposition sud sa Cosmopolitan Funeral Parlor. Ang 7 nailhan na og gipang-cremate. Matod sa taga Cosmopolitan Funeral Parlor, pipila sa mga kabanay ang nakadesisyon nga ipa-cremate na lang ang mga patay nga lawas tungod kay di na kini halos mailhan. Ang family mismo, sila itself, sila yun ni kuhan nga i-cremate na lang nila ang ilang body. Para lang sa tungod kay sakit sa pagtanaw nila nga bloated na. So karon gusto nila nga mapahiluna na siya. Dala ni Martinson kining kahon nga gisudlan sa abo sa iyang 8 ka buwan pa lang nga anak. Ang iyang pamilya gihimamat ni Cebu City Mayor Mike Rama sud sa kapilya sa funeral homes natong Sabado human ang Santos nga misa. Apan gawas sa anak ni Mark, pabiling missing ang iyang asawa nga si Marisa. Kung makit-an matud pa, buot na lang sab niya kining ipa-cremate aron madala pagpauli ang mga abo ngadto sa ila sa Siargao. Kung hindi madaya gusto iba usahan na pagdali to. Kailain mo dayon usara. Si Mayor Mike Rama padayong mipasalig og hinabang ngadto sa mga nahabiling kabanay sa trahedya. I'm wishing that will also come to an end. Hopefully will no longer be a problem. Jinky Baguio, News 5. Pulis sa Mandaue giakusar nga nangulata sa usa ka labandera dihang iya kining giimbestigar sa pagkawagtang sa usa ka singsing. Jinky Baguio, Suginlimi. Nagpatabang sa News 5 ang pamilyang 70 human matud paggikulata sa usa ka police officer sa Kanduman ang anak ni ini niadtong Domingo sa kadlawon. Sa litrato nga kuha sa pamilya sud sa ospital, makita nga naka-oxygen si Elsie Narido, 45 anyos, human kini maglisod og ginhawa, epekto matud pa sa pagkulata kaniya. Si Elsie nga usa ka labandera gipasanginlan nga mikawat sa singsing siyang amo. Apan sigon sa inahan sa suspect, bisan og nakasalang iyang anak, dili matud pa kini angayan nga kulatahon. Ni siya gitugustisya ang pamilya kinsa desidido mo pasaka og kaso batok ni SPO1 Terso Plania sa Station 6 Kanduman Police Station sa Mandaue City Police Office. Adto sa Barangay Hall. So niuban ni si Ilse. Adto sa Barangay Hall karon dito magdala sa balay ni Mrs. Mayon. So dito gibunog si Ilse nga dili na makabarog, dili na makaihi. Wala kami mangayo ni justisya. Mura na among tangi pangayo, ma'am, nga nakasama na among anak, dawato na mo, pero sa nakasaman, pero dili lang taong dapatan, babaeng buhat, gidapatan. Unsa nang nasa mga Kaganiha among nahinabi si Elsie, siya miangkon sa salaod nga gihimo, apan matud niya. Nasa kauban duha, pwede kabadlo yung kauban pulis na ayaw na lang chip, babae na. Di ko, gani ko ma'am, kay sakit kaayo pa. Pandiyak niya, yung good siya nga. Buak niya na yung bagul-bagul niya. Ang gitudlo nga pulis nga nangulata kaniya hugot nga may makak sa pasangil. Matod ni SPO1 Terso Plania, andam niya nga tubangon ang reklamo nga isang at batok niya. Sa bukas sa untihan kung sa po siya basta akong ilinay nga akong ikulata, wala na siya natabo. Ang hepe sa Kanduman Police Station ni pasalig og usa ka makiangayon nga investigasyon sa maong kaso. Ako pa ning confirm nila kung ila ba giling ibuhat. And then kung atong mapamatudan, siguro mag-atubang sila sa sanksyon. Jinky Baguio, News 5.
14 ka balay na ugdaw sa sunog kagahapon diha sa Barangay Careta, Dakbayan sa Sugbo. Samtang usa ang patay ug 8 ang angol dihang nalimbuwad ang usa ka seres bus sa Talaga, Argao kagahapon. Ug hantod karon wa pa maili ang usa ka lalaki ug babae nga nangalagpot human madasmigi sa usa ka taxi kagahapon sa Kadlawon. Andrea Patenya, Sugin Limi. Naguba ang usa ka taxi dihang gidasmagan niini ang manag-uyab nga milabang sa Virama Avenue pasado alauna niadtong Domingo sa Kadlawon. Hangtod karon, wa pa mailhi ang duha ka mga biktima kinsa wa mahitsura human malabay dihang nadasmagan. Di layo sa lalaking biktima nahimutang sab ang babae nga dinhi na mitugpa human sa aksidente. Ang duha ka mga biktima anaa pa sa critical nga kahintang. Ang taxi driver nga si James Narbasa daling ni-surrender sa buhatan sa Sitom. Sa to mo to hunong unahan kay bitanaw na ko. Duham to ka tao nagkuan? Babae laki. Ya karo bali mo tabangan. Ako ya na lugar ngit-ngit mo niya. Muna ako tabangan ko diha. Ditso lang ko dire. Ni tingo ko kusog ka sana ba dayon paglingin ako ni nilupan ang duha ka buok laki ug babae dayon pagtanaw ko sa taxi iya mong aksyobihan mo gidagan mo ang taxi dayon ako ito man na number kay mo dagan mo yun siya di mo siya mahunong. Samtang patay ang usa ka midwife ug laing 8 ka pasahero ang naangol dihang nalimbuwad ang ilang gisakyang bus dito sa Barangay Talaga, lungsod sa Argao. Dead on the spot ang usa ka Maria Therese Ceballos, 46 anyos nga usa ka midwife sa Moalboal Rural Health Center. Wala mi nagtuo ma'am nga inani. Gitext lang mi sa akong tiyo nga ipaanhi og Argao. Kay kuan nako nanawag niya nga taga Argao Hospital. Na bukid man may dali po may dulungan ni. Ano yung first reaction ma'am pag i-bound mo sa Manila? Wala may katuo. Abi na mo nga kuan pa kanang na-injured lang sa na. Pag-abot naman, itawagan akong igagaw si asawa sa akong igagaw si Jill. Eh naman sa ubos ila sa Kasay. Ang Ceres bus gikan Bato, Sambuan ug padung unta sa syudad sa Sugbo. Gawa sa mga pasahero, naangol sab ang driver nga si Ernesto Serna ug konduktor nga si John Levy Cabanas. Namay ni syagit nga kuan diri dapit sa front seat. Ya, tabang to kog bata. Pagduol ako to, daral ba niya babae, naipit man siya sa panyang hawak, naipit sa sandiganan. Ya, baliko na ba na. Moton tawag og tanod. Among gibira. Akong gikuan ang sandiganan niya, siya gabira. Wala akong katiwas kay pagbira sa tanod akong gikuan, sirit na magdugo sa ilo. Ilakaw ko. No, kog lain tanod. Hiner dagan. Mga sa 50 ang dagan. Ang tricycle ni kalit maghunong sa ako ang dool, ni-apply ko brake. Di mo lihay ang ako, pag lihay na ako, di may premover. Ako na lang i-brake kag maayo. Nadritso na ako. Nadritso ko sa pader. Ang tricycle. Tinong to siya nga. Lumbuanay ko na kasi sa sunrise. Dili sa kung anak sukat na sukat karon po ko na yung nanay po. Matod sa driver ning maong bus, suway gyud siya nga mi-apply og brake apan wa na kini mikaga tungod kay grabe kaayo kadangog ang dan. Nawad-an na dayon siya og kontrolar ning maong sakyanan ug miresulta sa daling pagkatuwad niini. Naato siya ay kanang gikagugukod. Kagugukod ba? Then pag abot dia dapita, perti man kusugan ni brake siya. Pag brake niya ni baliw-liw na siya, mo na nabali ang iya posisyon dire. Kung wala ko masab katong sunrise man tong kusugan ni dagan nga kauban aning traka. Binuang sila. Dili murag nalang gid sila danay lang gid sila. Ilang trip lang siguro to nila. Ya dangog ba. Ulan-ulan. Daling gibalhin ang 7 ka mga naangol nga biktima nga sila si Darlene Heredia, Fritz Abella, Harold Alcatin, Ayan Ladera, Alma Medalye, Joseph Riraque ug Iza May Pangilinan sa mga pribadong tambalanan sa syudad sa Sugbo. Gawas na lang kang Carlito Serenio kansang nagpabilin dinhi sa Argao District Hospital. Wadyo ko kabalo ma'am, kaya nakatulog ko ma'am. So, unsa na rin mong nabantayan? Nabantayan na ako, bangga na. Nga ako dito na ko sa lalong, napasok ko sa bangko. So, wa ka kabaw kusog ba yung padagan or hinay sa sakura ba?
Murag hiner man to, tuso ka murag danglog. Samtang 14 ka mga balay ang nangaugdaw dito sa sitio Bagong Buhay, Barangay Careta, Dakbayan sa Subo. Usa ka sunog ang miulbo pasado alas 2 kagahapon sa hapon. Ang sunog gituhuan nga nagsugod sa paabangang balay ni Michael Durano, gumikan sa usa ka cellphone charger nga mibuto. Nakaangkon og mga paso sa iyang abaga ang 67 anyos nga si Vicente human misuway pagsalbar sa iyang mga kabtangan. Andrea Patenia, News 5.